Patay, dia dia dayon ang usa ka Arab National samtang samaron ang Mrs. Nini human gilagi ambos dool sa munisipyo sa Sarip Aguac, Maguindanao del Sur sa wa pa mailhing mga suspitsado kagabi Oktobre 10, 2023. Giila ni Sarip Aguac PNP Chief Major Haron Makabanding ang mag-asawa nga sila Sulaiman Jamal at Bainor Jamal nga taga barangay Labulabo Dato Hofer. Gikumpirma ni Makabanding na dead on the spot si Sulaiman nga maoy nagmaniho sa maong sakyanan samtang ang asawa niini nga naigo sa bukton nga bahin og talit kining gidala sa pinakaduol nga ospital. Sakay ang mag-asawa sa usa ka puti nga Ford Ranger na may license plate number NAR 6511 gikan sa barangay Labulabo sa munisipyo sa Dato Hofer padulong unta sa Dato Piang apan giharangan sa mga suspect og kalit gipang pusil ang mga biktima. Ang insidente gikundina ni Mayor sa lungsod nga si Mayor Dato Ahmad Metra Ampatuan og Vice Mayor Engineer Marop Ampatuan. Gimanduan na ni Mayor Ampatuan ang kapulisan sa Sarip Aguac nga imbestigahan ang kaso og ilhon ang mga sospetsado. Giovanni Del Mundo, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.